The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour for us, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios og amahan sa tanan, diya ni Kristo imong anak og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya. Mag-awhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo. Mag-giya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait og pag-ampo og sa kanunay, mangita sa imong kamatuuran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluoy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw sa Ginoo. O maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Lain usab nga hugna no sa atong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. O kipit sa 26 sa bulan sa Hunyo, no, katapusang Domingo, sumaong bulan. No. Oh, Hunyo 26, tuig 2016. Sa Gyapon, dili nato si Piaton ang pagtambong sa communion kun santos nga misa. Kay mauna ang mandato nato sa atong Ginoong Jesucristo dias Biblia sa bag-ong kasabutan. Buhatan ninyo kini alang sa paghandom kinako. Pahinumdom nga ang tinuod nga pagpakita sa atong pagpaubos, kumbaga sa iningles humility, ang tinuod nga pagpakita sa atong pagpaubos, kanabang makaingon batang tinuod yutang mapahayobsanon, ang tinuod ni ana mao nga kung andam bata mo hikling
andamdamo hikling sa atong personal o kanang gitawag na to self choice o kanang kaugalingon ra ba nga gusto o pagpili o kanang mga kagustuhan na to kanang andamdamo hikling ana nga ang atong i-priority sa atong kinabuhi o dili ang atong gusto kundi ang gusto sa Dios o di ba o mo man ang naman na sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga pag-ampo kanang the Lord's Prayer, amahan namo anaa ka sa langit, pagtaygo ng imong ngalan, matuma ng imong pagbuot, dili na to sumpayan og oh dili di ay amo di ay Ginoo dili matuma ng imong pagbuot. Nahinumdum mo atong si Kristo nakighinabi sa iyang amahan o atong amahan, ingon siya nga, amahan kung mahimo, ko akining kupa. Ibang kupas pag-antos ba? Pero ang imo mao'y matuman. Unay konkreto kayo nga example nga, sa atong pagkatawhanon, mahimong ingon ta nga, dili may anang pag-antos Ginoo. Oh? Pero kay nihigugma man minimo, ang atong Ginoo nihigugmas tanan sa amahan, mo nang niingon siya nga, pero ang imo gayod mo'y matuman. Your will be done. Well, siguro nato ron kasagaran mo ingon, mo atukos kuan, asa ko malingaw. Oh, kaning atong gusto ba? Pero adlaw mas Ginoo ron. Ah, palabihon na kong Ginoo. Dili lang gani kay ining adlaw si Ginoo matag Domingo bisan sa unsang adlaw. Mga gutlo, minutos sa itong kinabuhi, kinanglan, ihalad na ito sa Ginoo. So, ingon na na, no, nga, musimba yun da, no, kay kagustuhan man na sa Diyos, di ba? Yun sa ingon sa Ginoo, buhatan ninyo kini alang sa paghandom, kanako. Dili na yun na atong pagbuot, pagbuot na sa Ginoo. Kay tingog sa itong Ginoo, tingog man po sa amahan, di ba? Nasa Lucas 10:16, iyang giingnan ng iyang mga tinunan, giingnan sa Ginoo nga, ang naminaw kaninyo akong simbahan, ato lang i-paraphrase, ang naminaw ninyo, sama rang ang naminaw kanako. O ang wala maminaw ninyo, sama rang wala maminaw nako. O kung naminaw mo nako, naminaw sab mo sa amahan. Kay unsa may giingon si Ginoo, ang amahan o ako usalang. Juan 10:30. So more, ang tinuod nga pagpakita sa atong pagpaubos kanang andam ta muhikling sa atong kaugalingon nga gusto nga ang ato ra gyud buhaton ang kagustuhan ra gyud sa amahan, ang kagustuhan ra gyud sa Dios. Paita no matud pa sa ban paita pud ana veritas ang atong kaugalingon ang kagustuhan dili day nato tagaan ang Dios ra gyud bali po ng Dios. Magulpul ta bali po ng Dios. Ikawan man, siya ramang yun, wa man may labot. Well, ayuhon po na itong balansi, unsa ng kagustuhan sa Dios. Kaya kung atong tunan pag-ayo ang atong pagtuo, ang kagustuhan sa Dios para rapod sa atong kaayuhan. Di ba? Para rapod sa atong kaayuhan. Kaya nga naman, kanang santos nga misa, naamang guriha, makaaw na ito ang tinuod nga kalanon. Yeah. Hikawan day ta sa Diyos ana. O sige, ingon si Ginoo, San Juan 6. O sige, ingon si Ginoong Heso Kristo, San Juan 6. Ang akong lawas, tinuod ng inyong kalanon. Ang akong dugo, tinuod ng inyong ilimnon. Amo nang gusto ang Diyos. Nga magkakaon yun ta. Sa lawas. Huwag makainom sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba? Ikayuhan man na to. Di ba? O nang dili kita mo pagulbol, dili kita mingon nga, bali po ka Ginoo. Imo raman, may amo. Kaya kinigong ato, God, nahinomdam mo kung nagpaminaw mo atong 4 months nga gihimong contract diri sa estasyon. Katuntulo mo nun ba na itong adlaw-adlaw ba? Mga gabi eh. O, gatong lamdag sa kahitasan. Nahinomdam mo? Nga nung dili ta mo salig sa atong tawhanon nga mga gusto kay naamang good tay mga impurities. Kaya man ang impurities kana mga dili maayo ba?
No? Asa man ni nagsugod, no? Asa man ni nagsugod niya itong impurities, no? Dito, katubang gihulagway diya sa Genesis, katong unang paghulagway bas pagkahulog sa una na itong ginikanan, Adan o Eva, no? So pagpakasala sa una na itong ginikanan, unsa may nahitabo sa dihang misupit sila sa Dios. So yung nahitabo nila, na fall down o nahulog sila, but pasabot nga, agoy, na luwatan nila ang sanctifying grace. Katong sanctifying grace nga maura ba gito'y mo talig-on pag-ayo na ito ba no? Sa atong relasyon sa Dios. Ilang naluwatan na. O nisulod na din diha, nitapot na din sa tao, kanang gitawag na ito concupiscence. Na nasa katikismo, katikisim na ito nga libro. Unsa man ang concupiscence? Nga ang tao, anaanagi pagkamahiligon sa sayop, sa sala. Mo di ba bantay mo? Eh, kinsa man ninyo ron naminaw ron nga muingon nga, di mo kumusayop. Di mo kumusayop. Tarong ron mga akong buhat, sige. O, kung muangkon galita nga, masalay punta, tinuod ng giingon sa atong katikismo, nga nitapot yun sa tao kanang, kung sana, concupiscence. Nga kita mga tao, mahiligon yun, tas di mao. Di ba? Bisag minyo na, mangita pag yung lain. Di ba? Maibog pag yung lain. Di ba? O, bisag ka ng droga, tambal manunta na, iguro na itambal, himuon mga adik-adik. O, di ba? So, mao na, masalay, punta mo na, dili, tamusalik sa atong kaugalingong gusto. Ang gusto sa Diyos, di may unta nga, bali po ka Ginoo, eh. Diktador man ka. Tino, diktador ang Diyos. Pero ang pagka-diktador sa Diyos, kaayuhan sa tao. Di ba? Okay, adto ta sa apologetics. Kay doon ay nag-text na ko, usa sa atong mga kugig ang listener diya sa Seaton, limot ko ngalan. Sige siya panawag na ko. Taga Seaton, kusog man ta Seaton, samot na yung kinig, mabalhin na dito speakers ni sa atong bagong building, yung bagong tower po. Okay. No, nga, stick siya na ko, siya, veritas. Unsa man tong nadungga na mo sa tubang tulumanon sa sangka ba? Oh, sa katarungan nga, doon na may pangutana dito nga, medyo, ambot og natubag ba to? Tubang pangutan na ba nga ato lang iparapresa ingon siya nga uy na may pangutan na dito nga gibalhin man ninyo ng Sabado nga tus Domingo unya bisan gani si Cardinal Gibbons ni ingon man nga wa may basihan sa Biblia no gikan sa kinabang ng daang kasabutan, nga ito sa bagong kasabutan. Ningon si Cardinal Gibbons sa iyang libro, nga wala may basihan ng pag-authorize. O kanabang litra por litra ba yun ba nga? Pag-ingon nga, oy, ato ning ibalhin, gikan sa Sabado nga ito sa Domingo. O, Cardinal na mismo, gaingon. Yan anong ibalhin, yan anong, itang, kita ko no, Katoliko, mga has magyutas pag-ingon nga, nibalhin na lagi nga tos Domingo. Okay. Now, mga igsoon, ano yan, daghantang mahiskutan, ano yan, dili lang gali kininga isyo, no? Kinigong kalaki sa atong mga hinigugmang igsoon nga mga dili Katoliko, kanang ilang kalaki gali nga sa pag-atake sa atong tinuho ang Katoliko, daghan na sila strategy. O? No? Bisan gani ka ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Kana ilang mo tuon na sila evangelicalism, kana magtuon bas pagka ministro, naana sila studio nga ang atong mga libros Katoliko ilang pangtun-an. Nya ni hibalomon sa hinungdan. Ilang tun-an ang atong mga libro? Maayo unta kung ilang tun-an atong libro para makahibalo sila unsa gyud ang mga pagtulon ang Katoliko. Pero lain may tumong mangita magbikil. Mangita magdiferensya. Oh, nga naman. Kay mo man na ilang gamiton ha, kini. Pwede na to ni gamiton ng ilang gisulat diri sa ilang libro aron i-atake na to nila aron mabugnaw ng ilang mga sakop maminaw sa tong programa sa radio, sa television. Uy, nana, mo na ilang pamaagi. Unya,
mukutlo-kutlo na sila og mga kinabang sinuwats pare. Unya, maayo unta kon ang gikutlo nilang sulats pare, ang konteks ilang itudlo og apil. Unya, pangchap-chapon man, pangputlon-putlon ba? Tagaan mo na akong example nga, duha ka klase ng chap-chap, dili man na actually daotan dyan ng chap-chapon, putol-putolon. Depende man na. Kung putlon na to, ang kung basaho na to, kanabang gisultis pare, ikot na to, usaba ka sentence, usaba ka paragraph, inigkutlo gani, siguro na to nga ang konteksto sa nagsuwat, nga maong pare, atong mahatag sa katawhan nga naminaw sa atong programa. Dili na to usbon ang konteksto. O, kanabang kulangan na to ang konteksto ba? Kay dili gyud magka dimaaw ng maminaw, ana. Mablind, madeceive, malimbungan. Sayon lang ka, Cardinal Gibbons kung nagsulti, ana. Unya, si Cardinal Gibbons, mutuo mag-Domingo. Nga Domingo na. Yang anong, kung manong ingon man siya nga, way basihan na. Matanawa, oh, bantay ta. Tagaan mo na kong example, anang, kuan, kanagaling chap-chap nga dili maayo. Putlon ba, pero i-out of context. Tagaan mo na kong example. Kutlo tag versikulo diri sa Biblia. There is a Salmo Kapitulo 14. Salmo Kapitulo 14 o Psalm chapter 14 verse 1. O, giingon diri. There is no God. O, tawa? Salmo Kapitulo 14 versikulo 1. There is no God. Walay Dios. Tanawa, basa na sa Biblia. Salmo 14, versikulo 1, wala kunay Diyos. Nakaroon, tuo rin taan eh. Kinaman sa Biblia, walay Diyos. Yan, naampoy mabasa rin sa Biblia nga, ingon nga na ay Diyos, usap pagaling. E di ba? Konflikto na. Pero, dili na na, no? Atong basahon ang tibuok pasahe. Dili na to putlon kay naadya sa unahan nga mga pulong masabta na to nganong nag-istorya nga walay Dios. Oh, atong basahon diri sa sinugdanan yod dili putlon. Giingon diri sa Psalm 14 verse 1. The fool hath said in his heart, there is no God. Kinsa may gasulti anang there is no God? Ang buang kono. Dili kay ang Diyos may o kining mga propeta may gisultian ng walay Diyos. Ang buang may nag-ingon nga walay Diyos. Ingon na. Kanagong, no, kabalo mo kanang sinulat ni Cardinal Gibbons, unsay style ni Cardinal Gibbons magsulat og libro, kanang The Faith of Our Fathers. Kana si Cardinal Gibbons, good apologist na, dipinsur katoliko na, pagtuo. Catholic faith defender na si Cardinal Gibbons. Basa mo anang iyang libro, The Faith of Our Fathers. Kanang style sa libro nga pagsuwat ni Cardinal Gibbons, mura naglibro ni Brad Sok Fernandez. Unsa man ang style ng libro ni Brad Sok Fernandez. Kanang libro ni Brad Sok Fernandez, style ana, question and answer, o objection and answer, di ba? Ang unahon niya kutlo, unahon niya og istorya, kadtong mga atake, gikan sa ubang tinuhuan. Oh, pangkutloon ng mga atake, ng mga pagsaway. Then, paghuman og padayag niya sa mga atake, pagsaway, iya dayong ipaliwanag, iya dayong tubagon. O niya, na labi na yun yung mga pasilo ako ha, kinirabag yung mga ministro, maigo, kasagaran ani maigo, kini mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Mo, naay kutloon si Cardinal Gibbons nga objection sa protestante. Oh ha, objection sa protestante. Nalimot ko ako ka dala atong akong referensya. Oh, nga nalimot lang ko basta naana, ako lang i-generalize, no? Kutloon ni Cardinal Gibbons ang hinungdan ba? Pananglit, nganong dili sila mutuo nga kining Katoliko tukod ni Kristo. Oh, na ay rason ang mga dili Katoliko. Kutloon ni Cardinal Gibbons. Then, dito ra sila taman. Then, maingon na sila, na si Cardinal Gibbons gali, nag-ingon nga kineng Katoliko, dili ni tinuod.
Oh, actually, ang anong yatong nasulti, yatong gikutlo sa huna-huna sa mga dili katoliko. Then, iya na yun tong tubagon dito sa unahan. Nga, dili man nila isulti, di man nila isulti sa ilang programa, yun sa pagpaliwanag, yun sa pagtubag ni Cardinal Gibbons, mo nang luoy kayong mga naminaw, di magkadimao, magkalanrakas. Ingon na well, now, ato ta itong specific katong giingon ba nga Cardinal Gibbons nag-ingon nga wala yung mabasa niya sa Biblia. Ipasabot na ito lang yung paraprisa nga pagbalhin gikan sa Sabado nga ito sa Domingo. Now, since wala ko ka specific yun nga nakabalo atong specific nga quotation nga gikutlo no sa atong sa Pika side no sa Burag Adventist man itong ga brought ato. Wala man ko kakita gyud sa statement unya wala pa po ko kabasa gyud tibuok anang libro ni Cardinal Gibbons. Katong mga kauban no nako nga nakabasa na ana maito sila ako wa gyud ko kabasa tibuok ako mga quotation report mga quotation. Okay, now ang himuon lang nato nga duha ka anggulo ang atong pagtubag. Murag dili ni siya objective mura ni siya subjective kay kuan man gud pangagpas ra man ni nako no. Lami magod atong objective. Ang objective ko kung nakabasa gyud ko gyud sa tibuok gyud page anang quotation. Kay aron makuha gyud nato ba ang context sa pare, no? Unya karon kay pangagpas ra man ni ako kay wa man ko ka basa ato. Mo na nga himuon natong duha ka ang gulo atong pangagpas nga posibleng matunong ana, mahimo pug galing man sayop ko. Pero akong isulti ninyo parang naamoy view ba inani. Okay. Mahimong katong pag-ingon ni Cardinal Gibbons huna-huna to sa mga dili katoliko. Iyang gisulti dito. Nga nung musupak sila ng Domingo. O, usa na ka ang gulo. Usa, lain pong ang gulo. Posible nga ang gipasabot ni Cardinal Gibbons sa ito, kanang literal sense. Kana bang, litra por litra ba yun ba nga, gibalhin, gikan sa Sabado nga to sa Domingo, wala na sa Biblia. Wala magyud pod. Kanang litra po litra ba nga nag-ingon ang Diyos nga, oh, dili na Sabado, Domingo na. Ah, wala tayong mabasa sa Biblia na. Tinood na. Oh. Pero, sa unahan, sa pag-explanation ni Cardinal Gibbons, i-appeal po unta nila nga nung Domingo na. Kaya kung tinood pa nga ang ipasabot ni Cardinal Gibbons nga dili pwede na, oh, dili unta siya magkatoliko, gani si Cardinal Gibbons. So, mura po to siya si katong si limot ko atong usa ka cardinal nga kanhi protestante nga na-convert sa katoliko si Cardinal Newman da ito o Cardinal Newman mo po to apologist po to si Cardinal Newman no gikan sa protestante tigpa nalipot sa pagtuong katoliko so muna duha ka anggulo no na posibleng masayop ko ana kay pangagpas raman subjective raman pero una-una ninyo pagayo muna nga ang atong purpose diri kamong mga katolikong naminaw ay rin magtuo galik kutloan mo kwan kanang mga librong katoliko kay lain na sila style i-out of context ang mga kwan kanang ilang kwan sa may purpose nila dili man na dishonesty man na oh ang purpose sa media para tagaan na to ang katauhan sa hustong kahibalo dili na to pang tuis-tuison Sumaw na ang posibleng duha ka ang gulo. Nga, posible, huna-huna to sa kuan, mga dili katoliko, nga, nisupag anang Domingo, dayon, gipaliwanag ra po to sa unahan ni Cardinal Gibbons, nga no, nganong Domingo na. Nga, dili man nila, isulti ang nila, katuramang objeksyon. Oh. Pero, laing pong ang gulo nga, ang gipasabot ni Cardinal Gibbons, nga litra por litra, wa tay mabasa. Pero nahi masabot, oy, ginahine na nila gobserbar ng Domingo. Katuday yung buhat 20 versikulo 7 nga unang adlaw si Mana pa man to, ngayon ng communion, gasimba man. Ngayon kung mabasa po tag, pinadayag uno Jesus, ingon si San Juan nga, nadiha ako sa espiritu sa adlaw, Ginoo, niya unsa may exegesis anang nadiha ako sa espiritu, nagsimba. Oh, nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Oh, nagsimba ingon si Juan. Oh, niya unsa may adlaw sa Ginoo base sa tradisyon sa mga apostol. Kanang unsa may ilang interpretation anang adlaw sa Ginoo. Now, ang mga Adventist moingon sa Sabado kuno na, 70 of the week. Dili oi, taka lang mo.
Kanang adlaws Ginoo, tulo na ka sa kung ako malimot ang gitumbok ana. Adlaws Ginoo nga kanang inigbalik ba niya ba? Oh, coming. Dayon mahimo pong katong sa Old Covenant Sabat nila, pwede po tong ingnon na tog adlaws Ginoo. Okay? Iya man tong adlaw, Sabat good. Oh. Pero wasla kay baluan ng kanang Lord's Day nga nagpasabot og Domingo. Oh, nga ang gitumbok ni Juan diha Domingo man. Ang pruiba ana katong iyang disipulo si Obispo Ignacio. Gi character assassinate ra ba si Obispo Ignacio nga pagkabuutan ra ba ato nga obispo. Nya ingnon pag magsusupak nga wa ra ba gyud nag-ingon si Juan nga magsusupak si Obispo Ignacio. Taka-taka lang sila. Hmm? Oh, sila-sila ra mo ingon nga magsusupak kuno ni si Obispo Ignacio sa iyang teacher nga si Juan. Pagkabuutan nga obispo to si Obispo Ignacio. Tanaw ninyo, research rogon mo bisag diha sa Wikipedia sa internet. Oh, research mo kung kinsa na si Obispo Ignacio, kung matandi ba nato atong kinabuhi ng tawhana. No? Sa laliman ka martir dito sa Roma o sa atong ipakaon sa Leon dito sa Colosseum. No? Sa imperador na paganong si Caesar, Nero, sa patong mga imperador dito, nga musunod. Liman ka, wala niya ibaylo ang iyang pagtuo ni Kristo, o Kristohanon, bahala nagpatyon siya, gisugmurok si Kristo yun, nga nagpadakop. Mupo to, nagpadakop ya si Obispo Ignacio. O, gitaral siya dito paingon sa Roma, dito man siya gipatay. O, di ba, gipakaon si Leon. O niya, sa wa pa siya maabot dito, daghan siya sulat, o gusa sa iyang sulat, kanagaling, siging kutlo-kutloon po sa mga iglesia ni Kristo nga, ingon si Obispo Ignacio, ang iglesia ni Kristo, nganlan akong katoliko. O, tinuod man na. Pero, sakto man na. Nganlan niya ang katoliko, kay tinuod man po nga, ang simbahan ni Kristo, makaila po mo, may meaning ang katoliko. Para matuman po itong ingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga, nganlan og alang sa tanan of all nations, diya sa King James, no? O, tawagon og throughout all. Yeah, kanang throughout all, naarabag yun na sa Buhat 9:31. Oh, basa mo Grego nga Biblia, Buhat 9:31, gisgutan ng Catholic o Catholos. Ah, depende yun, saan ninyo pag Grego, ana? Basa mo na, Catholic, Catholicos, or, basta kaya na, muna. Oh, ang Grego nga pulong gibasihan, ana, ni Obispo Ignacio, yan lang siguro ang revise. Kaysa ubang Greek, Catholicus man. Dili man yun yung Catholic. Oh. Pero maure meaning. Di ba man ay question na itong i-translate-translate, no? Basta ang meaning na Araba. Okay, kanagaling ngalan, pang-usbon-usbon kaya na i-translate kina doon na. O, oh, yung kag Pedro, Peter. O, oh. Dayon, matukas Aramaic, Sipas, Kepa. O, oh. Dayon, oh. So, in English, Peter. O, oh. Yan pong Santiago, o itong usbon-usbon. Di ba? Santiago, yung Jacobo. Oh, James. Oh, pero maura na. Mauna. Now, Buhat 9:31, basa mo rin. Diba, mabasa ninyong, depende sa variation si Grego, either Catholos, Catholes. Basta ang in English, ana, throughout all. Hindi, ana, gibasin ni Obispo Ignacio ka ng pagtawag o Katoliko o Universal. Oh, yun, ana. Di yun, usa sa gi suwat ni Kuan, nalimot ko sa to, basta kay murama po nag-Bible ng suwat ni Kuan, kanang sini Obispo Ignacio, wala lang nang i-appeal sa atong mga authorities di sa Biblia. Pero kuan na siya, usa na sa kanang murag katikismo na to kanang mga suwat. Oh. Oh, para sa nang didake. Naay mga nasulat di sa didake nga mga interpretation sa mga Kristiyano nga di nimo mabasa di sa Biblia litra po litra kay di man guna suwat tanan diha. Na si ingon si Juan nga dili tanan na suwat. 1:21-25, si Pablo, maugi hapon, 2 Thessalonica 2:15, na ay wa na masulat, gibinaba na lang. Niasa mo na itong mahibawan ng wa na masulat sa tradisyon sa mga apostol. Kanang gitawag na itong apostolic tradisyon. Niya, ang uban ananas, didake, ang uban magbabasa na ito sinulat sa mga apostolic father, sama ni Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, Obispo Ireneo, kanang mga tawhanang kasaligan kay mga contemporary yun sa mga apostol. Oh, ana man ka nang mag-igura magbasa-basa sa Biblia dayon. Wa gali kita. Bisag anino na lang sa dagway ng mga apostol. No? Oh, pero si Obispo Ignacio nakita ganyan, na hinabi ganyan, na harapan ganyan
nag-istorya-istorya ng apostol, tama ni Juan, niya ingno na tog magsusupak. O ang po'y records Biblia nga nag-ingon si Juan, oh, ayaw magtuoan ang akong disipulo, nga si Obispo Ignacio, kay gahit nag-ulo, magsusupak na. Nakabagoy, record na sa history? Wala eh. Gani, ang credential, pagkaliguna kayo, nga di ta matahap ang Obispo Ignacio. Pagkabuutan, naman na martir good, niya may ingong kag magsusupak. Oh, wala man mo ingon si Kristo nga, oh, nasayop na si Obispo Ignacio. Oh, atutang Juan, kay mo iyang teacher. Wala man mingon si Juan nga, oh, ayaw mo tuuan ng akong disipulo, kay gahe inig ulo, di ni mo tuon ako. Kay niingon mangod si Obispo Ignacio nga, dili na lagi Sabat nga kanang Saturday, Domingo na Lord's Day. Lord's Day gigamit niya. Unya, lain pa pong kuan sa mga exegetes nga Katoliko, usa sa ilang argumento nga, kanang Lord's Day diya sa pinadayag uno Jes, nganong dili na siya Sabado, although kanang Sabado, pwede po natog masabot nga Lord's Day gihapon na. Pero, ingon ang mga exegetes nga Katoliko, maingon sila nga, tanaw na to ang style sa pagsulat. Ang style ni Juan, kung sabat gali nga Sabado, sabat yun na iyang ibutang. Diba, tanaw, basaharog yun yun ang mga sunulat ni Juan. Basta, sabat gali o igpapahulay gali nga Sabado, dili na adlaws Ginoo yang isulti. Straight yun na, sabat. Oh. Unya kay sa pinariyag uno Jesus lahi mang lingwahe ang gigamit adlaws Ginoo probably lahi gyud na unya maklaro man natong lahi gyud ang adlaw Hebrews 4:8 kay sa iyang disipulo nga si Obispo Ignacio mao pud nay gilitok nga kanang adlaws Ginoo sa mga Kristiyano adlaws pagkabanhaw oh Domingo dili na kuno Sabado Domingo na mo nang ilang teaching sa New Covenant teaching Domingo na pero dili man gud automatic nga mabiyaan na ilang batasan. Yan, mura ba ni gamiton ang ebidensya sa mga Adventist nga si Kristo kono, taga-adlong Sabado, matos, tinuod mo na. Kay, sa bago pa ang simbahan, wala na nila automatic na biyaan, ilan ang girespeto. Pero, wag ito'y mabasa sa Biblia, there is bagong kasabutan nga nag-ingon si Kristo ang mga apostol nga dili ni pwede ibalhin na to. Wala. Tradisyon lang, nabatasan lang nila kay mo'y naandan. O usapa, tungod kay mo na ikatapok sa mga Hudiyo nga ilang konbertihunon. Kabigon sa mga Kristiyanos. Bisag ikaw naman sa maong panahon. Maingon ka nga sa teaching. Maingon nga dili na nang Sabado. Pero, o dili ka mo ato dito sinagoga, magwali. Saan ni mo pagkabig ng mga tao dito? O, usa sa purpose nga mo ato sila, to respect kay appeal man ang Sabado sa Old Covenant. Ilang girespeto aron pod ma tagaan nila og example ba unsaon pagbantayan ang igpapahulay, matudloan sila. Pero wa gyud na bisag usa ka apostol lang, wa gyud manudlo nga ingon nga ipadayon ni. Dili man na ipadayon kay klaro kayo ng dogmatic statement ni San Pablo diya sa Colossians 2:14 ngadto sa 17. Nga, ayaw mo tugot nga, naapay magsawa ninyo, bisagun sa inyong kanon, ako lang giparapresa. Kanang, mahikungod sa bagong bulan, bagong adlaw, mga pista, o adlaw ang ipapahulay. O apil lang ipapahulay, sabat. Na kay gitapos ko nun sa krus. Pero, dili na automatic, biyaan din nila, kay nabatasan good. Si Juan gani, si Pablo gani nga, bisag dili na rekisito ng tuli o circumcision, pero naga ito'y disipulo, murag nakalimot ko, murag either ni Tito ba to o ni Timoteo. Either ana lang duha nga. Dili naman requirement unta ng tuli, pero gipatuli pagyapon. Jewish custom na, dili man na Christian. O niya, sa Council of Jerusalem po, ila pagyapon gidili ng pagkaugdugo. Okay, namilit-pilit na nilang batasan. Dili mangod automatic na bright din ang mga apostol sa bag-o pa nagsugod ang simbahan. Imagine, katugaling nanudlos Kristo nga ang iyang lawas ipakaon. O, sila kasabot ato. Sa mani, kanibal taan eh. Gibiyaan gali nila si Kristo din ang mga apostol yang gingnan. O, kamo, biyaan ba po ko ninyo? Kaya mo kasabot. Sige, ingon ni Pedro, ingon si Pedro. Pero nga, Ginoo, sa may among mahimo, gawa sa pagdawat, sa kung may kasabot, ako lang iparapresa. Pero na yun ang Ginoo, pero maabot ang panahon nga makasabot ra mo. Ito pa, dili automatic bright din sila.
Mao na sa bag-ong kasabutan wa na manud Los Cristo nga bawal gyapon ni pagkaon ng dugo. Di man na universal law bisan sa Levitico 18 ipakaon galina. Dili na universal law, temporal law na. So mao na ang mga obispo dugay-dugay ng mga basa sa Biblia mo to sa Council of Florence ingon siya nga ato ning abrogate ning pagdilis dugo kay wa na manud Los Cristo ani. Valid na. Whatever you bind here on earth shall be bind and in heaven. Unsa inyong i-delete diri siyota, i-delete na ko sa langit yung itugot niya, naampoy basihan. Basihan sa mga obispo nga nung di-abrogate ng kanang dili pagkaon sa dugo, basihan sa mga obispo kay wa na manudlo si Kristo ana sa New Covenant. Niingon pagali siya, kinsa itong mukhaon sa kong lawas, mo inom sa kong dugo na, ipainom pagani. Wagin siya maingon, ayaw lang ng dugo na ko kay ayaw lang ng dugo. Wagin maingon. Okay. Wagin maingon nga, ayaw lang tuon ng dugo na ko imna ninyo kay bawal ni sa inyong tradisyon. Maingon si Kristo na. Noon. So, muna mga sample-sample na nga, dili man automatic na bright din mga apostol. O katugaling, ungbot na hunaon sa doktrina, ang Jewish custom, taman ras kamatayon sa cross ni Kristo. Sa ato pa katong sa kanang sa Lucas ba 23. Sana diha dapit nga si Santa Maria ni pahulay og sa putong iyang kauban sa adlong Sabado. Ya ilaraban ang kutloon nga tanawal lagi gipadayon palagi ng Sabado unsa may exegesis nga Katoliko ana. Na imagine good nga bag-o pa gasugod-sugod og panudlo sa Christianity. Wa pagali katong pagkabanhaw ni Kristo, wa pagali nasulat ang mga apostol at bisag usa ka buok. Wa pa New Testament. Sino pa kinsa may mainglaki sa maong panahon atong orasa nga bright dayon sa New Covenant teaching ni Jesus Christ. Walay mainglaki. Di ba? Muna nga si Santa Maria lang alam may siya, mingog, adili na taaning Sabado kay kuan. Unsa man niya pag-ingon ang nagdili na taan ng Sabado, nga wapang magi siya kahibalo. O kung sa iyang nabatasan, ilabag yun ang sundon. No? Niya kinigong magtuuntag Biblia, mutuuntag Biblia, tibuok man, dili man kay kutlo-kutlo lang tag-versikulo. Niya, naarabay dili na ipadayon. Pero sa ano, naambos Biblia nga, kung magkalapas sa adlang igpapahulay, batuon hangtod mamatay. Niya, ipadayon na to na. Hinaam na sa Biblia. Oh, naampos Biblia nga ituliyon. Nya ipadayon na to na. Oh, hinon kanang tuli, pwede ka po na sa health law. Oh, kanang sa atong mga doktor. Patuli ta kay mo isulti sa doktor kay kuan man sa cleanliness. Pero wala na ilabot sa religion kay wala na manudlo si Kristo ana og mga apostol sa New Testament nga appeal pagyapon na nga requirement. O di ba? Ya sa apply tag trabaho sa gobyerno na may mga requirement. Oh, then usahay kini wad-on nila labi na atong presidente ron na ay mga pangtangtangon nga mga kuskus balungos kuno diha sa ng sistema sa gobyerno ina na ba oo kanang tuli giwa na pero dili gali na automatic nga wa na dai sila nagpatuli kasi Pablo mismo katong yang disipulo iyang ipatuli gani nalimot ko si Tito ba to Timoteo basahan ninyo na sa Biblia oo. Pero sa iyang pagtulunan ingon siya nga dili na kinahanglan ang ilang particular nga ipatuli sa maong panahon kanang Hudiyo. Okay, murak ay Hudiyo gali ilalo mong bulaod sa Hudiyo unana. Pero pagka Kristiyano na automatically dili na ta obligado unta especially katong mga hintil na dili Hudiyo. So ingon na no, so banday ta no, then apay mo ingon na sila nga sini umaw to back tungod kay mabasa mga Sabado, sige Sabado, tinuod man ang mabasa, pero ang dapat mahibawaan yun na ito, giunsa na nilang Sabado sa mga Kristiyano, gipadayon ba nagwala? No? Actually, no, ugbot na hunaon, kanagong balaod sa Sabat, no? Giingon niya, 6 days thou shall labor, no? But the 7th day is the Sabat. No? Trabaho ka mo sa unong kaadlaw, pero sa ikapito, maunay inyong pahulay o sabat. Maunay statement sa balaod. Na kung atong sabton yun ang balaod sa sabat, dili na siya specific.
Kanawaw, unum kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Specific, baguna. Oh, tanawa sa Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. Kung wa ko malimot. Oh, Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. Unsa nang sabat? Ang sabat ko no, ikapito na nga adlaw, human sa unum kaadlaw, sunod-sunod nga trabaho. Walay piho na unsa nga adlaw na diya simana. Well, nganong moingon man ta nga, Sabado man lagi tos mga Hudiyo sa una berita, Sabado. Kaya ang ilang first day of work, kuan man, kanang unang adlaw, simana na to nga Domingo, mo nang ilang ikapito, Sabado. Pero ang balaod, wala na mag-specific nga, necessarily nga Sabado, gyud. Ingon, kay, ang giingon, unum kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Na, karon kung musugod tag Lunes, di ba itong ikapito Domingo? Sa ito pa, kanadeng Sabat, ang tinuod yun nga doktrina sa Sabat, mubabul. Pwede mabalhin, kay depende man kanun sa atang musugod og trabaho. Mubabul ang doktrina sa Sabat. Ang mga Sabadista, basilo ako, oh, ang ilang pag-interpret kay imubabul man. Naabagoy pagtulunan rin sa Biblia nga, oh, kining atong Sabat, kung maghisgot og pagpatunong, dili pwede ni mabalhin, imubabul ni. Naabagoy pagtulunan rin sa Biblia, wala. So, ang tinuod nga nag-usab sa doktrina sa Sabat, dili katoliko. Sila may nag-usab sa doktrina sa Sabat. Nga naman, kay ang doktrina sa Sabat, dili na imubabul, mubabul na sa rason. Tungod kay ang balao, dili specific nga kinahanglan, Domingo kita musugod og trabaho. Diba? Giingon bago diya sa Exodus 20 nga, o unum kaadlaw trabaho mo, o niya, timani ha, sugod yun mo trabaho, Domingo yun, unang adlaw simana. Giingon na bagod. Mga Sabat sa kuha. Okay? Emphasis lang niya. Giingon na bagod. Kaya kung ingon na pagka-istorya nga, o sige, unum kaadlaw trabaho mo, then sugod yun mo Domingo. Parang inyong ikapito, seventh day of the week, yun, Saturday, yun, munang dili yun na mausap. Giingon na bagod. Pagsultis gino, dili, uy. Ang giingon si gino diya, unum kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Sa ato pa, ceremonial law dahil ng pagpili unsang adlaw at amusugod og trabaho. Tungod kay ceremonial law man ang pagpili unsang adlaw at amusugod og trabaho, ceremonial po ang pagpatunong sa ikapito. Sa ato pa, apil na sa gisgutan ni Pablo sa Kolosas 2 nga natapos sa krus. Pero ang iyang divine essence, ang iyang moral essence, padayon gihapon na. Mo man ibantayan na to, basta Sabat gali, duha na ka essence, duha na ka element, ceremonial o moral. Ang moral diha o divine mo'y gapadayon, pero ang iyang ceremonial natapos sa krus. Timana na to na, kaya natapos, ito pa ilis dan, kaya natapos man sa krus. Mabitaw sa Hebrews 4:8, nagingon, lain ang adlaw, sa pahulay, unang diskubriho na to na. Hmm? So, kinsay nag-usab ron sa doktrina sa igpapahulay? Katoliko ba dili, uy? Katoliko iguro gatuman, unsaon na pagsabot ng igpapahulay? Mabitaw na ingon sa Mateo 5:17 nga si Kristo wala muanhi aron pagguba sa balaod. Wa may giguba si Kristo, gituman pagali niyag apil ng Jewish Sabat. Dili lang Jewish Sabat, apil pa mga pista. No, na diri na inconsistent ang mga Adventist, no? Gawas anang Adventist nga kanang kang Armstrong kay naamay pista, no? Yeah, diri na inconsistent. Ngano man tanawa? Ang Adventist kutluon nila nang si Kristo taga Sabado, nabatasan niya musulod sa along Sabado magwali. Sa to pa may sila Sabadistas Kristo. Ang ilang argumento tungod kay nabatasan ni Kristo but pasabot nga ipadayon gyud na nato. Muna ilang argumento na karon, kinabatasan man po ni Kristo nga mag-apil sa pista sa daang kasabutan. Ito mga pista na waragol na sa Biblia, di ba si Kristo, dili lang kay kanang Sabado mo iyang bantayan. Hasta ito mga pista sa daang kasabutan, girispito na niya, mag-apil-apil. Yan nga nung ang mga Sabadista ron, wak malagi mga pista. Oh, kung ano ba yung nabatasan ba? Ha? Pero mamista, ingon si akong amigo sa Wikas Lawak. Oh, wala kuno sila pista, pero mamista lang. Pero to be fair, dili tanan. Kainahan po yung mga Adventist nga matinud-anan yun sa ilang doktrina. No? Dito na. Ito lang, okay. Basig maingon itong atong amigo, maingon sila, dili, oy. Anang mga Adventist nga mamista, ang mga buluyago na sa pagtuo. Pero dili tanan. Tinood. Kitang Katoliko, inana man po. No? Nga, no, naatay doktrina, di man ito sundon. Dili po tanan. Ngayon na. So, simple raman na, no?
o mo ni atong hagit po sa atong mga hinigog mga Adventist. Kay basta mayon galig na batasan, ipadayon yun na nya kay nabatasan man po ni Kristo nga mag-apil-apil sa pista sa nilas karaan. Ato po itong i-apil. Yan, wala man lagi ninyo i-apil ng pista. Inyo pagali at takiho ng pista na mo. Diba? Pero mayon sila nga, naamang good veritas sa Usiyas 2:11, pahunungon. No, bitaw, pahunungon. Ni-apil man ang sabat. Pero unsay gipahunong diha ang iyang ceremonial essence, dili ang iyang divine essence. Klaruhan na ita na, ha? Kaysa sa Hebrews 4:9, giingon man, naamang gihapoy sabado, but pasabot, naamang gihapoy pahulay, kanang sabado diha ay nagsabta nga 70 of the week yun, ha? E kanang sabado, double meaning, ha? 7th day of the week og pahulay. Dili kay 70 of the week, ragyod. Sa to pa, kung ang sabado nagpasabot og pahulay, niya kay mo pahulay mo tag-Domingo, pwede po natog ingnon nga, sabado nga Domingo. Oh, pahulay nga Domingo. Mauna yung pasabot anang Hebrews 4:9 nga naagyapoy sabado. But pasabot naagyapoy pahulay. Kay kanagong sabat, naaman siya'y moral element, naaman siya'y divine element, nga nang unom kaadlaw, ikapito pahulay, muna iyang divine essence. Moral law, dili na mawala. Padayo na, unya ang Domingo, matunong manggihapon na masugod tag-Lunis, di ba? Itong ikapito, kuan, Domingo. Mauna nga, diya sa katikisem, basa mo, katikisem, basa man sila na, pero ambot nga nung dili nila nga apilun og basa. Ang ilang basahon, katurang tuis-tuison ba? Basahan ninyong katikisem, kanang number 1166. Di ba ang Domingo diha, gitawag og seventh day? Saan ninyo? Sa simana, ang Domingo, sa atong kalendaryo, diha sa simana, ang Domingo unang adlaw sa simana. Then ang Sabado mo ikapito, diha sa kalendaryo. Pero kung muhisgot ko tag-sabat, dili man na yun necessarily ibasis kalendaryo. Ibasis man na sa unsa kang adlawan sugod o trabaho. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Uwing una na. Muna nga sa church history, kanang Domingo, tawagon na nila og 8th day. Yan ang uban, yung unang adlaw, first day, o diya sa simana. Pero kung ibasis ni Mus Balaod, mahimo po na siyang ikapito. No? Kung musugod ka og o Lunes mo trabaho. Labi na kay naarabay giingon diya sa Roma 13:1-7 nga ipatahod ang gobyerno. Niya balaod ra bastong gobyerno ron sa mga adlaw unang adlaw sa trabaho sa may balaod sa gobyerno be. Unang adlaw sa trabaho Domingo ba dili oy, Lunes. So ang ikapito Domingo. Natanaw lagi. Yamayon sila nga veritas. Basta gali balaod sa gobyerno nga masupaks balaod sa Dios. Exempted ta ana. Pwede ta dili motuman ana. Kana rang mga balaod sa gobyerno nga dili masupak sa balaod sa Dios. Kana ra may atong sundon. Pero kung supak na gani, dili gyud na sundon. Unsay nasupak? Basahi ko no og tekstos Biblia. Nga kanang musugod og trabaho Domingo. Suko ang Ginoo ana. Lunes. Suko ang Ginoo ana. Asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Ginoo nga dili pwede nga musugod ta og trabaho Lunes kay Domingo ra gyud. Unsang bersikulo sa Biblia na mabasa nga kinahanglan ang first day of work Domingo gyud. Dili Lunes, wala oy. Kay sa balaod dili specific. So kay dili specific sa to pa movable ang sabat. Kay depende man na sa kanus atam sugod og trabaho. Unya, sila mo sabot immovable. Di ko no mausab. Kay mukutlo pagalig sa Malakias teksto nga ang Dios ko no way pagkausab, dili mabalhin. Tinuod man na, pero unsa may but pasabot anang ang Dios dili mausab? Sa iyang spiritual essence, sa iya bang kamaayo di mausab, maayo gyud siya hangtod sa hangtod. Pero sa mag-iskot ng itag balaod, duha man kong kaklaseng balaod ha, kung atong ihulagway, ceremonial o divine. Ang divine, dili mausap, pero ang ceremonial, mausap, pagkadaghang nausap. Kanang kuan, kanang, dyan na, kanang tuli o. Nganong wala naman na i-appeal sa bagong kasabutan. Kung padayon gihapon na, kaya di lagi mabalhin ang Diyos. Katong ilang halad-halad sa una nga, muihaw sila dugo nga hayop, kay ila ko nung bayad-bayad sa sala. Nya, sa bagong kasabutan ang katumanan anak kamatayon man ni Kristo. Nagiusab man lagi. Wa naman ang halad-halad ron nga mupatay tag kuan.
hayop. Ato naman lang ng human tradisyon na lang, no? Kana atong mga tuo-tuo ba. Mm. Pero sa Biblia, sa karaan na ana, pero sa bag-o, wala. Daghang ipangusab. Kana lang, lagi, tulig, ilisag, bunyag. O. Sa ceremonial essence, pwede usbon. Mabitaw nga, ang Katoliko, ang atong pista ron, dili na tong pistas karaan. Kaya gipahunong naman to, giilisda na to kanang mga bago, kanang pahinungod sa kabalaan sa mga santos, kanang ilang death day, kanang kamatayo nila. Anniversary silang kamatayo na to itunong. Para sa atong nagsaulog ta atong June 24, sa kamatayo ni John the Baptist, atong gipistahan. Nya ilarabon ng sawi yun. Kaya wak ko na sa Biblia. Wak bito sa Biblia. O yan, naas Biblia nga magsaulog mong birthday. Kay mo apil man bon mong saulog gawa sa saksi niyo ba kay dili sila ana kay si sa Biblia ko no ang nagsaulog og birthday si Herodes. Yang anong awaton man ko na to si Herodes? May ila argumento nga badlungon man to si Herodes. No? Oh, di ba? Way mabasa sa Biblia nga magsaulog tag birthday. Wa magingon ang Dios ana. Pero ang pangutan na po diha, musupak ba ang Dios anang magsaulog og birthday? Kana may diha taron magkakuan, magka-istuke ana. Kaya ako, wa man ko inabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Diyos nga bawal ang magsaulog og birthday. Unya, kato si Herodes po, ato pong isigutan ng saksi niyo ba, kato po si Herodes, ilang ingon sila nga, dilita magsaulog og birthday, kaya nagsaulog anak, daotang tao si Herodes. Now, karon ang pangutana, unsa may nakapadaotan ni Herodes? Ang pagsaulog og birthday? O, tungod atong gibuhat niyang di mao. Klaruhan na itana, no? Hmm. Kay kung moingon kag pagsaulog ni Herodes og birthday may daotan na dilit kumo di ta masugod ana. Kay kanang pagsaulog good Thanksgiving mana. Pag sa Biblia daghan mang saulog kana ding magmisa sa ulog mana. Di ba? Oh. Ang si Herodes ang nakasayop niya dili ang pagsaulog og birthday. Ang nakapasayop niya tungod kay daotan siyang tao. Oh. Dili kay pagsaulog og birthday, pagsaulog day, dauta na dayon. Hmm. Dili oy. Hmm. Pero walay mabasa sa Biblia nga magsaulog tag birthday. Oh. Pero dili dautan nga magsaulog ta ana, labi na kay ang simbahan pud nga tinuod na ay gahom sa pagdili og pagtugot. Ang inyong idili dirisyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, itugot. Nya kinsa may giingnan ni Kristo ana, ang mga apostol. O nya kinsa man ang sumusunod sa mga apostol, mga obispo man. Oh, example, Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Obispo Policarpo, disipulo ni San Juan gyapon. Oh, Obispo Ireneo, disipulo ni Policarpo. Oh. Obispo na purong Katoliko ha. Muna mga obispo may sumusunod sa mga apostol. Muna nga kanang gahom sa pagdili og pagtugot na anas mga obispo. Muna nga katong Council of Laodicea, balido to. Ilara bang i-invalidate? Kanang council nga Kristiyano gani, balido na. Para sa atong council sa Jerusalem, di ba? Tanawa ang Adventist. Tuo sila atong Council of Jerusalem, kaya naamas Biblia. Pero kay Council of Laodicea, wala sa Biblia, di na sila mo tuo. Christian council mong yapo na. Kaya na yung pagdeklarar pila kabasahon ng Biblia, naamba na sa Biblia, wala oy. Pero tinuod na nga mga konsilyo. Kanang Council of Cartago, Council of Nicaea, Council of, sa ba to? Hippo. Puros na Christian Council, pagdeklara pila kabasahon ng Biblia. Ya, di kamutuwa na kay was Biblia. Ah, inconsistent. Ay, nalang magtuwa ng libro ni Rizal kay wa man sa Biblia. Ay, magtuwa ng libro ni Rizal. Oh, iwan sa Biblia. Ya, ka na pong listahan sa mga Santo Papa ko, no? Kay wa man sa Biblia. Amo na sila matuwa. Pero nga nung tuwa mamuwa ng listahan sa itong mga presidente. Oh, anong tuwa mamuwa na? Hmm? Na ni pong mga iglesia ni Kristo na itong iksuon, maugi hapon. Di sila matuon ng listahan sa Santo Papa, kay was Biblia, pero tuo sila ang listahan sa executive minister. Gika ni Felix Manalo, Iranio, then ni Eduardo, tuo sila na. Yawang po na sa Biblia. Klaruhan na ita na. Hmm? Hmm. Rin karon, niya mingon sila, Veritas, kamu mga Katoliko, wak mamu maghatag, so di mo tinood, mga hikawan man mo. Uy, ebidensya ba dahil na kumo ang mga Katoliko dili manghatag sa lain po ng programa na dunggan ako. Kay ilang i-invalidate ang relihiyon ng Katoliko tungod kay mga pare ko no hikawan, dili manghatag, dili po tanan. Uy, oh. Unya, granting nga ang mga Katoliko hikawan. Oh, ibutang lang na to, nga wajoy Katoliko nga manghatag. Oh, dili kabalo manghatag, dao. Oh, ibutang ta lang, nakadungog mong gudpugwane nga. I-invalidate nila ang Katoliko nga mo'y tinuod nga gitukod ni Kristo tungod lang anang batasan nga dili maayo.
Mo ba na ipagpangita na to's tinuod nga relihiyon diliyoy? Ang pag-justify na to nga tinuod yun na ang gitukod ni Kristo kay babasa sa Biblia o pamatudan sa history. Mo na itong pamatuod. Pero kung batasan na, lahi na ng istorya ha. Kay bisan sa Biblia, dili man mga tarungtanan, mga sakop ng mga sa iglesia. Sa diya lang sa Korinto, gipangsaway ni Pablo ng mga sakop sa iglesia. Kay nagbahin-bahin na bang division. Dayon na apoy mga immoral. Then basa po tag pinadayag 2-2 nga to sa 4 ang Ginoo po na hinawaeng sa iglesia. Diya sa Laodicea ba na? O murag nalimot ko. Basa diya sa Revelation 2:2-4 giingnan niya ang mga sakop sa iglesia. Giingnan sa Ginoo nga. Nalipay ko ninyo sa una. Nalipay ko sa inyong gugma nga gipakita na ko sa una. Pero naunsa naman mo ron? Naunsa naman mo ron? Nga lahi naman mo. Iyang ipasabot ba nga, kinahanglan, ibalik tong inyong gugman nako sa una. Maato po ning mapahinungod sa atong panahon ron, kita mga Kristohanong Katoliko, pagkanindot ani atong relihiyon, pero badlungon ta, no, palahubog ta, adik-adik, o, then kurap, dito mauwawa na. Maigo ta na, basa mo, Revelation chapter 2, verse 2, nga to sa 4, riba? Mabasa na to diha, nga nahinawaing ang Ginoo sa iyang iglesia. Nga naman, kay na ay mga panahon manggod nga, muagitag kanabang kaluya ba? Kanang di kaya ta dasig, no? So, dili na rason nga, kumo kay wa madasig, dahil na ay gipangbuhat nga di mao, di na na tinood. Ang relihiyon tinood, ang mga binuhatan lang may murag something questionable. Ato niyang hisgutan sa sunod, no? Okay. Dayon, kining nahibilin nga minutos. Na ito'y nangutanan ako, Veritas. Kanang okay ra ba nga sa wayo na to ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Unsa may tubag na kuana? Okay ra basta kay nag-repair sa mga abuso. Ako, okay ra ko ana nga atong sa wayo ng simbahan nga gitukod ni Kristo nga maoning Katoliko, sa wayo na to sa iyang mga abuso. Pero ayaw lang yung sa wayo na iyang mga pagtulunan kay na. Espiritu Santo mo'y kuna na, gagihiyaan na. Ay lang, sawaya ang iyang mapagtulunan ngayon sakto. Ilang mga opisyal niya. Oh. Dayon, kung sawayo na to ang simbahang Katoliko, ayaw lang yun, kuna ba nga, sawayo na to ang Katoliko, aron ang mga Katoliko muhawa sa Katoliko. Kana, ayaw, bawal na. Kay kanang pagbiya God sa tinuod nga tinuhuan, nasa 1 Juan 2:18-19, Antikristo ang labas ana, no? Kanang mubiya ta sa tinuod nga relihiyon, tinuod nga pundok nga gitukod ni Kristo, bawal na akong basahon. Adi na lang kayo ana oras, no? 1 Juan 2:18-19, nga kadtong mubiya sa original nga tinuod na pundok nga gitukod ni Kristo, unsay giingon ni Juan, mga Antikristo. Sakit kay na, pero naanas Biblia, di lang nila nabasahon. 1 Juan 2:18-19. Mauna nga, kung naagali, kung magwali galita, manudlo ta, siguro alang nga, ang atong sawayon di as Katoliko, katong iyang mga abuso. Ayaw lagi apil ng iyang relihiyon o kanang iyang doktrina. Kaya way labot ng relihiyon. Sa may labot sa relihiyon, anang pangurakot, nga bawal man as itong relihiyon, ng pangurakot, kana alang abuso. Okay, wala naman taigong panahon, napakuywa mahisguti sa akong outline. Okay, sa sunod Domingo na lang pohon. Oh? Okay. So, basailo ako sa atong mga tawhanon diri, no? Kini atong mga human expression, basailo ako, taor ako. Og sanglit, wa naman tayo igong panahon. Hangtod sunod Domingo pohon, kini ang inyong alagad smong tulumanon ang kahayag sa pagtuog Katoliko, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.